Nagpagula na ang provincial government sa Basilan og executive order alang sa temporaryong pagbawal sa pagpasulod ug pagpagawas og binuhig baboy gikan sa Lamitan City sa Basilan. Kini human nagpositibo sa African Swine Fever o ASF ang pipila ka mga baboy sa maong syudad. Ari report ni Krisa Dapitan. Ubos sa Executive Order No. 2024-06, temporaryong ginabawal ang pagtransport, pagpasulod ug pagpagawa sa tanang binuhing baboy o pork products nga gikan sa Lamitan City, Basilan. Kini aron malikayan ang hulga sa African Swine Fever o ASF. Kini human nagpositibo sa ASF ang 8 ka mga blood sample nga gikan sa mga baboy sa barangay Bulingan, Buahan ug Kalugusan sumala sa Provincial Veterinary Office sa Basilan. According to the City Vet of Lamitan, nagsimula raw po sa Barangay Look. Pero ipagpapatuloy po namin, ma'am, ang investigation. Kasi kailangan din kasi, ma'am, di ba, yung kokolektahan namin ng dugo for confirmatory test. Dati naman free yung Basilan. Pero hindi pa natin masabi no paano nakapasok kasi yung virus kasi. Dugang sa buhatan, padayon ang ilang pagmonitor sa uban pang lungsod sa Basilan aron masiguro nga dili mo kuyanap ang ASF. Sulod sab sa maong EO ang pagmando sa mga hotel ug restaurant ug ubang food establishment sa probinsya nga i-dispose gilayon ang mga salin niining pagkaon ug dili na ihatag sa mga hog raiser aron ipakaon sa ilang mga binuhing baboy. Pahimangno karon sa ahensya nga i-report gilayon sa ilang opisina kung adunay mga kadudahang insidente sa pagkamatay sa ilang mga baboy. Dili sab una mamalit og mga binuhing baboy o bisan unsang mga produkto sa baboy nga gikan sa Lamitan. Ngayon kasi, ma'am, medyo waiting kami no yung province no yung provincial vet office sa action na iti-take ng city government of Lamitan. Papatawag din po ako, ma'am, ng meeting no together with our mga municipal agricultural officers and advices na hindi dapat bumili po ng mga baboy no galing Lamitan. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.